Oh, truck. Woo! Muntik na. Mama. Kasi kasugo. 12% gradient. 13, 15, 17. Uy, yung taon matabang ni. Umana ginigingon ni Master JR. Magtod. Good morning guys, welcome back to my channel. It's me Jad. Dugay-dugay sa tawal akat vlog kay nabisita sa kasal. So mag 1 week kapin sa tawa ka bike. Today's vlog, we're going to Lubok sa Birhen sa Guadalupe. So padung ko sa plaza ron at may mag abot sa mga kauban sila Master Jongi and the rest of the BTS bikers. Siguro wala sila kay sila kakulian silang balay, no? So shout out to my wife Tessa Joy Ocio, my ex-girlfriend. So doon ako sa plaza guys. Murag pa ko nakita ang bikers dire nagtambay. Ay di mali na di ay sa ako nalagiwat siguro ani nila. Kaya Master Jongjong ni brown out man tong uban kay pagkaibaw ng Birhen sa Guadalupe ba. Hindi masaka man ng Guadalupe. Mo ba? Hindi masaka nag-abot nagpadung yung Birhen. Mura po sa handig day. May pa to handig no kay masaka gamay. Handig masaka mong handig katong Guadalupe kay Oo. mao lang nasminto na maaron. Tanan to ni sa ikuan first time pagpuno nga na. Ikaw kadaghan ka na no. Kaduha. Masaka rin yan tawag. Ganda ayop masaka. Mo ba? Ter. Ano lang mo ba no? Mo raman mo tara. Tara diyan ako. Tara. Kamora. Ikaw kuyog? Ikaw rin gato na ko rin ako. Litse. Amo ba? Palit ako pan. Kamera daw tulo. Di mo kuyog si JR. Si Master JR Flores. Ngo to si Supermark gapon og mukuyog. Kaya to sugatan na to dito sila. Ari among ruta kay ari mi sa coastal. Counterclockwise ni. Shout out to Supermark. Labay mission sir. Murag mag-burn out diri sa inyo ba? Bitso na lang mi sir. So kamera tulo ni Sir Jongi ug ni Ian. Time check, it's 5:33. Na namin sa Luway. So later on muli ko ta sa Junction Luway ug Lubok. Okay, time check, it's 6:08. Gikan ni na mainit. May gumay kay medyo sa kaon to sa Birhen sa Guadalupe, no? Muli ko may ari padong Lubok. Libre are, libre.
Okay, liko. Ginagawa mo. Udah smug master. Oh, truck. Woo! Muntik na. Ani muliko padung saka sa Birhen. Uy, aste sakaon man ini. Ako ka-shape da. Sugod na ni. Nasa 10% Regent 10%. Okay kayo. Ano pa nila igagana na ne? Ah. Okay. Bugnaw ni kay nilagang kahoy. Puro bugnaw lagi go. Ah. 11%. Twelve. 12%. Yan naman. Last na lang. Last na lang ni patag. Last na ni patag. Puro rin sa kaon. Di apag yun. Inanay. Di man eh, ano Nahurot ako Mountain Dew eh. Ano mo pahinay ko? Di ba na mo? Uy! Yung taon. Napaday. Mag-last na di ba?
%, master. 15. 15.9. Nga pa sa unahan. Dali, pwede busing. Grabe. Yan pa, sa kaon. Mama. Kasi kasugo. Master. 9, 10, 11, 12% gradient, 13, 14, 15, 17, 16. Change ta. Ito bang? Grabe. Starting pa to. Ay, salamat. Pagundo nun. Cover na rin. Uy, yung taon matabang ni. Mo na ginigingon ni Master JR. Magtod. Kabe. Ngakay.
Tuh, tuh. Gimana tuh? Layo pa. Una-una. Layo pa kayo. Master. Ketumbahon ko. Kasi kasugo. Kalipungon ko eh. Taga dito si Ayan to ah. Layo pa rin ba? Nya dangog kayo. Dangog kayo. Ito bang kabaw sa bike oy. Napa unsa na ni hinaog ko guys kay dangog kayo eh. Joke dito. Sa tinore ginaputi nagkalimutaw. Pag hangin ba eh? Ugoy sa kaon paggagamay. Tangga sa tag helmet be kay. Tang sa tag helmet kay. Bug naman akong kamot. Tangog pa gyud. Kamas. Kamas ka din. Kenapa Mas Der? Atay. Mau di karsada. Naoga. Satu ba? Buhay tayo. Okay, balik mag bike. Last na ko nun sa kaon. Naapo man gamay. Mura magpatag ng pananaw, master. Pero nga puti na ibabaw. Hayag naman guys ibabaw. Ditso ra master. Riko me ani. Kaya mo puti kaya itong unahan. Atura Birhen.
Hinay lang. Kaya ka na ito ni guys. Kaya manitod. Wow! Mukamas. Oh. Ah. Mukamas. Tuhod na naputaan eh. Anong ginagawa mo? Bot na gimi. Kami na tulo nila Ayan ni Sir Master Jong eh. So ano na ko tong vlog kay panaog na sad mi. Ano to agi Master? Si Katuna? Katuna. Si Katuna mi uli. So thank you guys for watching. And sa mga wala pa ka-subscribe, please subscribe. And please share and like this video. Thank you. Badidit to tamo na be. Mama. Asal tagay. Ikaw na Master. Radlock ba? Master, mag New Year pa ta Master. I love my life Jod. Kahiro man. Ngano man day katawaan ta. Katawaan ta gatod kaysa katawaan ta kapangos-pangos.